Kaya may buntag sa tanan. So ning kabuntagon, ang isgutan nato mo ning pinakahadlok ug ang pinakadili ganahan sa tawo nga may tabo niya mao ang gitawag nga kamatayon. Unang-una ang kamatayon mga igsoon, mo ni pinakasakit nga may tabo nato nganuman. Unlike sa madisgrasya ka, ma-ospital ka, makawatan man ka, malugi man ka sa negosyo, mabawi ra man na, mabalik ra man na, ang kwarta makit-an ra. Pero kining gitawag nga kamatayon igsoon dili na gid mabalik. Once nga mamatay ang tao, dili na siya makabalik diri sa kalibutan. Dili na mapalit sa kwarta, dili na maayo. Kung bisan asa ni mga shop dalon tungod kay ang kamatayon mga igsoon, dili na gid mabalik. Okay? Number 2 nga atong masabtan nga kining kamatayon, klase-klase ang kamatayon ug dili nimo mahibal-an. Para karon nahigira sa Middle East, USA ug sa Iran ug lain pang mga nasod. Daghan kay mga tawo nga nadamay. Napoy kamatayon nga gipatay ang usa ka tawo, gi-rape niya, gipatay. Napoy uban nga gipusel, na uban nga aksidente lang, napoy uban nga nasakit tungod sa lalain nga mga kanser. Napoy uban igsuon nga bata pa mamatay. Ang pasabot nga kamatayon dili gid siya mahibal-an ug klase-klase ang kamatayon nato. Daghang mga tawo mahadlok karon kung magpanik-buying na wala na makaon, pero ang point kitang tanan mamatay gyud og klase-klase ang kamatayon na dapat andam ta. Ug mo ni dapat nga basabtan nimo ay katulong nga punto. Ang kamatayon igsuon seryoso kay sa Bible dili lang kamatayon physically ang dapat nimo masabtan. Na mamatay ka, mabuwag ang imong lawas, imong minahal sa kinabuhi. Nga malangit kuno tanan, dili. Ano naman ang Bible nagsulti nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Rason matay ang tao tungod kay nakasala. Ikaduha, na ikaduhang spiritual nga kamatayon nga gisgutan sa Bible mga igsuon mo ni dapat nimo masabtan nga dili tanang tawo mamatay ang bisan dili sa dautan modong sa langit. Dili tanang tawo mamatay modong sa langit. Nganuman kitang tanan nakasala og nahilayo sa himaya sa Dios ingon ang Roma 3:23. Walay nangita sa Ginoo, walay minduol sa Ginoo bisag Dios na walay tawo nangita sa Dios. Walay tawo nga wala nakasala ingon ang Roma 3:10 hangtod sa 11 mga igsuonan. Ang punto nako ba nga gusto ni Lord nga kanang sa tong kinabuhi makabaton ta paglaom nganuman hoy paglaom sa tawo nga mamatay. Kay kitang tanang tawo nakasala man, kitang tanang tawo mudong gid sa impierno. Ano man, kasala man ta. Walay tawo nga nangita sa Dios. Walay tawo nga nimog matarong ang tanan tong binuhatan atubangan sa Dios trapo na mga igsuon. Manang ang imong paglaom sa kinabuhi dawaton nimo si Jesus nga imong Ginoo ug manluluwas. Ngano man ingon ang John 3:16 tungod gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan kaysa tumutuo mo dawat nga dili malaglag sa impierno kun dili makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ang reliyon man gud nagtudlo nga buhatan ni mga sakramento, magbinuotan ka, ni ampuan kuno ka para malangit ka, pangajian ka para malangit ka, bayaran ang imong kalag sa langit. Pero dili na mo gitudlo sa Bible mga igsuon. Mortal sin, venial sin man na ginagmay ra nga sala. Kanang tanan atubangan sa Dios equal ra igsuon. Namakak na bang ka, nang libak lang ka, ikumpara nimo sa nang rape ug nakapatay kana tanan mudong gid sa impierno kay ang bayad sa sala ang kamatayon sa impierno. Unang ayaw tuo sa bakak nga ampuan ra ka, pangajian ra ka, malangit ka dili. Samtang buhi ka, may tsansa ka kay ang kaluwasan sa langit libre. Ang imo lang buhaton dili magbinutan ka, dili magsakripisyo, dili buhaton ang sakramento, dili mo pa sakop sa simbahan kun dili dawaton nimo si Jesus ang Ginoo ug manluluwas. Kay ang kamatayon maabot ra gid na siya. Wa kay bawo na sa kamamatay manang karon dawata siya nga Ginoo ug manluluwas kun nakadungog ka ni. Masudlas si mo kasing-kasing ngari sa imong kinabuhi igsoon samtang buhi pa ka. Makabaton ka kinabuhing walay katapusan. Diri sa kalibutan walay kalinaw, pero sa langit adunay kalinaw, wala nay paghilak, wala nay kamatayon. Kalipay na lang kauban ng Dios. Nang karon dawata siya Ginoo ug manluluwas sa imong kinabuhi. Sundan nga pagampo. Ginoong Hesus, akong giangkon Ginoo.
na ako makasala. Mintalikod nimo og nagpuyo sa pagpakasala. Karong orasa akong nasinati ang imong gugma, grasya, kapasayloan. Ang gidawat kanako nga Ginoo manluluwas sulod sa kong kasing-kasing. Kaya wala ko kibaho na sa akong mamatay. Hari ka sa akong kinabuhi, gikan karon hangtod sa katapusan. Ikaw ang Dios, mo na magkinabuhi sa akong kinabuhi. Ang impierno sirado na, ang langit abli na para nako. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Iso mo nagyampo igsuon na kay gitawag nga eternal security. Sugdan nimo ang pagpangalagad sa Ginoo, simba na kaniya, kinabuhi kang uyon sa iyang kabubuton, imo ni bunga sa imong pagtuon ni Ginoong Hesus. Samtang buhi pa ka, mapamagkakuha sa Ginoo, mo na makinabuhi ka makapalipay sa iya. Pero secured. Nabisan makasala ka, pasayloon kasi Ginoo mga pasaylo niya, yung 1 John 1:9, 1 John 2:1. Pero ang pinaka-importante, may kinabuhi kang walay katapusan. God bless na tong tanan igsoon.